Tulo ka lalaki ang patay, ang duha nila atol sa nagadayang bypass operation nga gipahigayon sa Eastern Visayas. Ani ang report. Tulo ang patay sa managlahing insidente sa Region 7. Usa ka hubog nga lalaki ang patay dihang nagwala sa peryahan sa Tawo, Eastern Samar kagabi. Gisuwayan siya pagpakalma sa kapulisan apan gitiuna niini ang kapulisan. Napusilan patay ang 27 anyos na si Reste Simbalia, taga Barangay 1 sa Tawo, Eastern Samar. Samtang misukol ang usa ka suspect sa bypass operation sa Barangay Cumbado, Maasin City, Southern Leyte. Matud sa kapulisan, misuway og sukol si Robert Garcia Medilo nga taga St. Bernard, Southern Leyte. Atol sa bypass, nakapalit ang kapulisan og napu ka paketing shabu nga mobalor og 10,000 pesos. Napriso na sa una si Medilo sa kaso sa droga apan nakagawas human mi-enter og plea bargaining agreement sa korte. Namatay usab ang drug suspect sa laing bypass operation sa Hindang, Leyte kagahapon. Ang suspect nga naa sa level 2 sa lista sa kapulisan giilanga si Joel Jundis, 41 anyos. Og pareha sa mga napatay sa kapulisan misuway og sukol si Jundis nga armado sa caliber 38. Nakuha sa crime scene ang unom ka paketing shabu nga mobalor sa 200 pesos. Chona Carrion, Balitang Bisdak.